Pre, masih tawag nga kan crab. Antay pa. Ay. Wow. Pagpatak sa alas 11, magkasumsuma na punta. Mag-grill tag alimango. Tara. Right. Takang ano ko na ay butangan da ano ko. Kaya sarap ka. Tagay ka. Gatas. Mga kasumsuman, alas 12:30 na. Kauna na. Kasumsuma na. Wow. Si tawag ni pre. Masih tawag nga kan crab grill. Natural ni pre. Natural. Wow, natural. Natural. Masa juice na. Para ganahan kay kamo kon. Ligi ba? Wow, natural. Ay sa kuan mat ko ano. Juice. With matching ko ba juice? Mala. Wait ang last bay. Juice ay juice ni juice. Sumsuman pwede rin yan yung kuan limango. Wow. Crispy pre. Ay. Wow. Natural. Crunchy kayo. Tangan yung mga lamas-lamas. Juice. Ya. Mga ko. Mana juice? Uy, pas-pas ya. Kabalo mo pero sa lami juice ako namin. Mo ni lami kayo pre. Ini ba mo na yang mga kuan-kuan sa gilid pre ba? Naon na pre. Naon na ba? Naon. Singa na to be. Nisay. Wow. May kayo kasumsuman. Ni ay pre. juice. Wala lagi. Wow. Natural bay. Bago na pa ni mo patay kasumsuman. Antay pak na may ganahan ako ni pre. Juice. Pates. Ngani pre, mo na siya makaon tanan pre. Ni pre. Ginaw. Ni siya mo na siya makaon tanan pre. Sarap. Tunon ah. Mga ta pre. May kayo pak pre. Ha? Grabe. Yaman. May kayo kasumsuman. Tapos tingin nyo nagkuhan. Agay. Bangag. I-grill ninyo ang kuhan. Kining limango. Nga spicy ba? Ay. Juice. Wow. Yes, bruta to pre. Suman ba? May kayo kasumsuman ron? Wow.
Juice. Diyos. Kuha na Alright mga kasundan. So lahi niya luto niya kasumsuman. Lami niya kayo siya. Pang sumsuman niya siya. Natural. Wow, natural. Wow. Ano ito kay parang wala dagang kuskus malungos ra. Ay, tirada niya. Libre ba? Matik ba? Kuha, way kusus balungos ba? Shoutout ko sa akong mga friends ra sa Isolicia. Dagang salamat sa inyong suporta, mga amigo. Shout out sa mga follower na to diya. Mga idol. Nimi ra kuha na yun, dali ra pulutan buhato na. Sumsuman dili kayo. Alright. Marto, bye-bye. Hanggang sa muli pagkita. Paalam.